nga mao si Ginoong Kristo nga among Ginoo personal manuluwas. In Jesus name, amen. Dunggan mga igsoon? Gan. Okay. Amen. Atong tun-an, mga igsoon, tun-an nato ang kinabuhi sa usa ka ni Elijah ug sa usa ka babaeng widow. Ug kung atong sugdon sa bersikulo 1, paingon diri sa katapusan nga bersikulo, atong matun-an nga kining babae nga widow, nagtuo na siya nga siya nagpaingon na didto sa iyang kamatayon ug uban sa iyang anak. Apan kung atong tun-an usab ang kinabuhi ni Elijah, kini si Elijah usa kini sa propeta nga walay kahadlok sa pagsulti mahitungod sa pulong sa Ginoo. Kay kung tan-aw nato mga igsoon, kini si Elijah iyang gisultihan si Haring Ahab mahitungod sa sala ni Ahab ug uban sa iyang asawa ug uban sa mga tawo nga iyang sumusunod nga ang Ginoo nasuko ninyo tungod sa inyong pagsimba sa mga Diyos. Maunay gisulti ni Elijah ngadto kang Haring Ahab. Mao na mga igsoon. Kung atong tanawon, kini si Elijah, parihas kini sila ni Moses nga ilang giluwas ang mga katawhan sa Israel nga aron dili mo padayon sa pagsimba sa mga Diyos. O kung ato siyang tun-an pagpadayon mga igsuon, ang kining maong babae nawad-an na siya sa iyang paglaom sa kinabuhi tungod kay kung ato bitang tun-an ang kinabuhi sa byuda sa Israel, kining byuda dili sila allowed nga motrabaho. So siguro kay dili sila mo allowed nga trabaho, so wala siya pangita, wala siya source of income. Siguro kining nahitabo niya naaman siya kay mga nahabilin sa iya nga panudlanan, pero labihan na gyud kagamay kaayo mga igsoon. Mao na sa diha sa bersikulo 1, gisultihan, gipahibalo sila ni Elijah nga adunay dako kayo nga gutom ug adunay drought nga mahitabo sa lugar sa Israel. Usbo nako nganong gipadalhan sila drought, nganong gipadalhan sila famine tungod sa ilang pagkamakasasala o sa laktod nga pagkaistorya mga igsoon. Bisan sa ato nga panahon karon, sa ato nga panahon, kung kita mga anak kita sa Ginoo, makasala kita, anaagoy pagpanton, anaagoy pagdisiplina sa Ginoo nato. Mao po ni ang nahitabo sa kining niang sa dire sa Israel. So sa dihang pag-announce ani siguro pag-announce ani ni Elijah nga naay dakong drought, naay famine nga may tabo sa Israel, ang mga katawhan didto nagpanik sila. Sa tupan nagtigom sila og mga pagkaon, nagtigom sila og oil, flour, unsa man para ireserba sa dako nga kagutom nga mahitabo didto sa Israel. Apan tan-aw na to ni kining mong babae, siguro panik lang niya ha. Panik tungod kay wala man say ipalit. Mao na nahitabo nato di ba sa COVID. Katong daghang kwarta, panic buying. Kita yung taon nga way kwarta, ato ra panic pero walay buying. Nga na mo yung nahitabo mga igsoon. So akong basahon ang bersikulo no haron ato gyud siyang masabtan, makuha nato ang konteksto gyud aning maong mensahe. Now Elijah that is Tishbite from Tishbe in Gilead said to Ahab, as the Lord, the God of Israel,
lives whom I serve, there will be neither dew, walay bisan usang yamog, walay bisan usa nga ulan, hangtod nga kini paulanon sa Ginoo. Pero kung imo bitaw siyang tan-awon mga igsoon, kung tan-awon nimo ang kinabuhi niining maong widow, ang perspective, ang iyang paglantaw, ang iyang panglantaw sa mao nga ang babae nag-una-una siya nga negatibo ang iyang panghunahuna nga unsa nalay mahitabo uban sa akong mga anak nga wala man ako'y tinigom. Negatibo ang iyang hunahuna. Pero kung ato kining padayon sa pagtuon mga igsoon, ang negatibo nga perspective, ang negatibo nga panglantaw niining usa ka byuda nga alaot nagkalisod giusab sa Ginoo ngadto sa positibo nga panghunahuna. Giusab sa Ginoo ang didto sa iyang pagkalisod, ang pagkawalang-wala niya, giusab sa Ginoo nga gisuplayan ang tanan niya nga panginahanglanon. Gitagbo sa Ginoo ang iyang panginahanglanon ug ang iyang kabalaka mga igsoon ang nahitabo giusab sa Ginoo ngadto sa kasiguruan nga luyo sa iyang mga kabalaka kung unsaon niya nga mabuhi gitagaan siya sa Ginoo og paglaom mga igsoon. Ingon ana ang ato nga Ginoo nga kung kita ana ay mga kabalaka sa ato nga mga kinabuhi, ang Ginoo andam nga muhatag kanato og pagsalig tungod kay ang atong Ginoo subon ako gamhanan siya nga Dios, mahigugmaon siya nga Dios mga igsoon. Kung ato bitaw siyang tanawon ang kinabuhi ni Elijah, human niya gisultihan ang hari nga maoy dako kayong mahitabo nga kagutom o gaay drought nga mahitabo init nga mahitabo unsay gibuhat sa hari patay sa hari ang tanan nga mga propeta gipapatay nila unya padayunon ako maigsoon si Elijah gisultihan sa Ginoo nga mo lakaw usa siya dito sa Cherit o dito siya sa bukid sa Kamingawan nagtago apan pagkaanindot kayo ang gugma pag-atiman sa Ginoo niya dito tungod kay gipakaon siya sa mga uwak tanawa gipakaon siya sa mga uwak o human gipainom gipadalhan siya tubig sa mga uwak giatiman sa laktod nga pagasulti giatiman siya sa Ginoo. Ingana usab kita mga igsoon. Dili kita ang mga tungod kay anaay Ginoo nga mag-atiman nga rika nato. Kung pariunon nato sa mga igsoon ang kining journey, kining panaw sa usa ka babae, paingon ngadto sa pagkawalang-wala apan gihimo sa Ginoo nga mabulukon ang iyang pagkinabuhi nga gitagbo ang iyang panginahanglanon ug nahimo nga mabulukon ug adunay pagkasangkap sa tanan niyang panginahanglanon from trials to triumph, from circumstance ngadto sa mabulokon nga kinabuhi mga igsoon. Mao na nahitabo nga niabot gyud ang hulaw. Unya wala nay tubig, wala nay makaon si Elijah ug giingnan siya sa Ginoo. Tungod kay ang Ginoo nay purpose, giingnan siya sa Ginoo. Lakaw ka dito. Lakaw ka dito. Basahon ako mga igsoon aron masabtan nito dato sa bersikulo 7 paingon sa 12. Nagsulti siya diri. Sometimes later the brook dried up because there have been no rain in the land. Then the word of the Lord came to him, go at once to Sarephat of Sidon and stay there. I have commanded a widow in that place to supply you with food. Iyang gisugo ang byuda sa pag-supply o pagkaon. Unya, so he went to Sarephat. When he came to the town gate,
a widow was there gathering sticks. He called to her and asked, "Would you bring me a little water in a jar so I may have a drink?" As he was going to get it, he called, "And bring me, please, a piece of bread." Sa 12 mga igsoon, sa 12 akong basahon, "As surely as the Lord your God lives," she replied, "I don't have any bread." Wala ko yung tinapay. "Only a handful." Usa lang ka kumkum nga flour, gamay nga flour, o gamay a flour in a jar, and a little oil in a jug. Di sa tibod, gamay na lang yun. Pero I'm gathering a few sticks to take home and make something for yourself and my son, that we eat and die. So man, isulti diri sa bersikulo 12, "Nanguha ako kahoy aron ako magluto. Apan hindi human na mugluto ni ining tinapay o human kami makakaon niini, mga matay na kami mga igsoon." Tanawa na to, pagkalisod kaayo sa kinabuhi sa maong babae nga widow. Kung imo siyang basahon, ingon siya, "I have not, wala ko kaluto." Pero tungod kay ang Ginoo, kung basahon na to sa bersikulo 9, ang Ginoo maoy nagsulti nga pakanon ka. Busa ako kang lutuan, uban sa akong anak, ug human kami makakaon ini ang akong anak, mga matay na gyud kami. Tanawon nato mga igsoon, kung unsa kining maong babae, kung unsa ang pagtuman sa Ginoo mahitungod sa gisugo sa maong babae. Di ba? Walang-wala na sila. Pero tungod kay gisugo siya sa Ginoo nga pakanon si Elijah, iyang gihimo bisan sa katapusang higayon nga human sila makakaon, mga matay na sila uban sa iya nga anak. Mangutanak ko sa inyong mga igsoon, karon panahon man sa pandemic, na ata wala ko siguro katong mga kwartahan gyud kaayo, wala sila magantos sa kalisod. Apan kami nga naa sa ubos lang kaayo nga kahimtang, naglisod tungod sa pinansyal, naglisod asa mangita og panginabuhian, tungod kay anaa dili man ta ka basta-basta kagawas, dili ta basta-basta ka pang-apply trabaho. Unya ana sa laktod nga pagkasulti, naa ta sa kalisod. Apan tan-awa kining maong babae, wala siya mahadlok nga mamatay. Basta tumanon lang niya kung unsay gisulti sa iya nga sa Ginoo, unsay gisulti sa Ginoo sa iyang kinabuhi, iya kining tumanon. Bisan sa iyang pagtuo, nagpaingon sila ngadto sa baba sa kamatayon. Ako mga igsoon, bisan sa ako lisod ang maong sitwasyon. Siguro kung naay manghulam na to kwarta, kunya igong-igo ra gyud si manaha. Siguro naay manghulam na to kwarta, igo-igo ra gyud karong bulana. Naay manghulam na to og bugas, igo ra gyud malungag karong si manaha. Siguro mo balibad ko, Brad, wala gyud, walang-wala ko karon. Walang-wala, pero kining maong byuda, iyang gituman ang kabubuton sa Ginoo. Bahalag ibuhis niya ang iyang hinulaman nga kinabuhi. Basta lang matuman niya kung unsay gisugo sa Ginoo niya. Mga igsoon, lisod ka na siya, pero may akong paghagit na to. Nga bisan nakita man na to, nga naay mga kaigsuonan na to, nga labaw pag yung nagkinahanglan. Naay mga katawhan nga labaw nagkinahanglan karong panahon na tungod sa baryat. Atong ibutang sa ato nga panghununa nga kung mamuad-an ta, kung atong ihatag, kung atong ipahulam kining maong nahabilin nato, unsa nay mahitabo sa unahan apan ang Ginoo mga igsoon
kining maong widow giusab ang iyang paglantaw perspective ngadto sa negatibo o gihimo kining positibo ngadto sa Ginoo. So ato kining padayunon sa pagtuon mga igsoon, no? Padayunon nato sa pagtuon. Unya unsa man, di ba gisultihan naman ning widow nga naay moabot diha si Elijah unya pakan Asya. Unsa man ang expected sa widow? Siguro kini si Elijah gigutom nagmaayo, siguro si Elijah giuhaw na siya maayo, pero nahitabaw biya ka Ginoo nga ting initron, ting hularon Ginoo, wala na koy flour, wala na koy oil. Unya napag yung tao nga imong gipadala diri. Unsa naman kini Ginoo, di ba? Ingana kung kita pa siguro og kani mao ni hunahuna aning maong babae. Unya tinuod man pag-abot ni Elijah, gingnan din siya ni Elijah, fetch me a little water. Unya tagai ko og pagkaon kung unsa may imong pagkaon diha. Unsay gitubag sa babae, I have not cake, wala ko'y cake. Unya mga igsoon sa diha na nga pagtubag ni ining maong babae kung imo siyang tan-awon ang depression, ang kabalaka sa maong babae nga kung ako na ning lutuon balikon ako mga matay na gyud kami niini og nakita sa maong babae nga sila nagkadpadulong na gyud didto sa kamatayon tungod kay si Elijah nangayo man og pagkaon og dili siya makabalibad tungod kay gisugo man siya sa Ginoo. Sultihan mo nako mga igsoon. Kung kining wala ta, kung kining wala ta, niining panahon sa pandemic, wala tay trabaho, wala tay bugas, wala tay ipalit og tambal, wala. Kung ato kining ibutang pirmi sa atong mga kasing-kasing mga igsoon, musugot kitag sa dili, ang kabalaka mupuli diha sa atong mga kasing-kasing og diha na dayong dapita nga ang ato nga gamhanan nga Dios mapulihan diha sa atong mga kasing-kasing tungod sa mga kabalaka nga atong gibati mga igsoon. Gibati mga igsoon. Mangutana ako sa inyo, kining maong byuda mga igsoon, wala siya magpanuko. Nga bisag wala na siya flour, isa na lang kakumkum. Wala ni siya oil. Isa na lang, gamay na lang, isa na lang yung tingali kalutuan. Pero andam siya nga ihatag para ngadto sa Ginoo. Andam siya bisan pa paghuman niini mamatay na sila sa kagutom uban sa iya nga anak. Ako mangutanak ko sa inyo mga igsoon. Karon nga pandemic. Karon nga pandemic mga igsoon. Naaba kanato bisan walang kita. Naaba kanato ang pagtabang o sa hunahuna nga ang pagpakaon sa mga anak sa Ginoo. Sa ako mga igsoon, tinuod lisod kay wala man sa ko'y kwarta. Pero dili lang sa lipianon nga bahin. Unsa man ang talento nga naa nimo. Mayon ka dili ko ka mao mo handle Bible study pastor. Pero nagpasalamat ko sa baptismen. Tungod kay kun imo silang tagaan og assignments, dili sila mo balibad ug kana mao nay usa ka makadasig nato. Mao na mga baptismen, go padayon ta para sa Ginoo. Bisan kining gamay nato nga talento, panalanginan kini sa Ginoo. Unsa man dili ko ka mao kanta, dili ko ka mao tudlo sa Bible study. Kining tanan nato nga ginagmay nga naa kanato panalanginan kini sa Ginoo. Kay unsay gisulti sa Ginoo nga bisan kung muhatag lang kita og usa ka basong tubig para sa kahimayaan sa Ginoo, dili kana mahimong sayang kun dili
anaa kanay balos mga igsoon. Bisan pa sa atong pagtan-aw og nagpaingon na kita ngadto sa kamatayon niining COVID, pero ang Ginoo andam kita, andam ang Ginoo nga mutabang nato mga igsoon. Unya ang Ginoo, balikon ako, andam siya mo gamit bisag unsa ka gamay ang atong mga talento. Unsay gisulti sa bersikulo 13 mga igsoon? Gisulti dito, fair not, ayaw kahadlok. Ayaw kahadlok. Unsay gisulti dito, ayaw kahadlok. Bisag walang-wala ka na, ayaw kahadlok. Tumana lang unsay gisulti nako nimo. Tumana lang unsay gisugo sa Ginoo nimo. Tanawa, basahon nako ang bersikulo 13. Elijah said to her, "Don't be afraid. Go home and do what you have said. But first, make me a small cake of bread for me from what you have, and bring it to me, and make something for yourself and your son." Katumana lang kung unsay akong gisulti nimo. Ang babae tungod kay matinumanon siya. Kung unsay gusto sa Ginoo iyang gituman, mauusab kana mga igsoon. Kining kahadlok bitaw, natural lang kana para sa mga katawhan. Natural lang kana para bisan ang mga Kristohanon. Ako moangkon ko, amot lang ka sa inyo. Naay mga panahon nga makaing ko, makasurvive pa ba kami, Lord, niining kalamidad nga among giatiman. Natural lang na. Kaysa kanta pa o sa gibutang dito, ay sapagkat tayo ay tao lamang. Pero mga igsoon, kining kahadlok nimo, maulan na'y ebidensya. Kining atong kahadlok, maunay usa ka ebidensya nga wala tay pagsalig sa ato nga buhi nga Dios. Tingali nganong wala tay pagsalig sa atong buhi nga Dios, tungod kay anaa pay mga kalapasan, anaa pay mga sala nga gitago-taguan nato sa atong mga kasing-kasing. Moingon man ko mga igsoon nga walay tao nga perpekto. Apan ang Ginoo nagsulti nga kung kita makasala, mangayo kita dayon sa pagpasaylo sa Ginoo. Sa lakton nga pagkasulti mga igsoon, walay tao, walay anak sa Ginoo nga malipayon, nga naglunang sa sala. Walay anak sa Ginoo nga pirming nagdumot sa iyang igsoon. Walay anak sa Ginoo nga bakakon. Walay anak sa Ginoo nga nagbuhat nga dili uyon sa kabubuton sa Ginoo. Maunay nahitabo diri sa Genesis 3:10 nagsulti ang Ginoo nagsulti, he answered, "I have heard you in the garden, and I was afraid because I was naked. So I hid." Mo na tungod kay kami hubo, nanago kami. Pero ang tinuod mga igsoon, nanago sila tungod sa mansanas, tungod kay gisupak nila kung unsay gisulti sa Ginoo para nga dili nila ang buhaton ila kanang gisupak. Mausab ka na, ako dili ko maingon nga perfect na ko mga igsoon, pero mao ka na giingon nga kung mutago manggaling kita og mga tinaguan nga sala diha sa atong buhi nga Dios, sa musugot kitag sa dili, maunay makababag sa atong pagduol, pagpangayo o sa pagsangpit diha sa Ginoo. Tungod kay ang atong relasyon sa Ginoo, ang ato nga suod nga relasyon diha sa Ginoo, kung makasala ta, mao kanay hinungdan nga maulaw kita nga moduol diha sa Ginoo, sa musugot kitag sa dili. Muna usa na ay hinungdan nganong naa kitay mga kahadlok. Daghan mga igsuon nga mga klase sa kahadlok. Tingali nahadlok ta sa atong pamilya. Siguro nahadlok ta sa atong anak.
nahadlok ta sa atong asawa, nahadlok ta sa atong mga minahal sa kinabuhi, ba pa man matakdan sila sa makatapdan sila sa COVID, ba pa man wala na ko'y trabaho, dili na ko makapakaon ngadto kanila, ba pa man nga unsa na akong ipa-eskwela nila, wala na ko'y trabaho na terminate ko, unsa na lang mao kana mga igsunan, usa ka na sa mga kahadlok na to ug nahadlok ta nga kung masakit ta tinuod na mahadlok ta nga kung masakit ta, wala patay kwarta, masakit ta, unsa na lay gasto nato sa ospital mga igsoon. Diha bitay kay isa mga igsoon, nagbisita ko og usa ka masakiton, cancer iyang sakit. Unya ang nahitabo ang iyang retirement kay maestra man to siya. Kulang pa nga igasto sa iya nga sakit. Nakaingon ko sa Ginoo nga, Ginoo Lord, kung kwaon manggaling ko nimo, ay lang ko ipaagi aning klase nga sakit. Kay bisan kay ko imo kung ipaagi ani Ginoo, wala ko ikaabot ani, mamatay na lang siguro ko ani nga balatian. Mao kana mahadlok kita mga igsoon. Mahadlok po ta. Wala tay kwarta. Unsa na lang? Unsa na lang ako ipalit ani? Unsa na lang ipalit na kog tambal? Unsa na lang ipalit na kog maintenance? Unsa na lang ipalit na kog gatas? Unsa na lang ipalit na kog bugas? Wala na kitay kwarta. Mao nay usa sa mga butang nga makahatag kanato sa ato nga mga kahadlok mga igsoon. Apan unsay advice, unsay tambag ni Elijah sa maong widow, ayaw kahadlok, ayaw ka balaka. Buhata unsay akong gisugo nimo. Unya unsay gihimo? Kung baliko na to, gituman gyud sa babae. Giuna niya ang prioridad. Kung unsay gisulti sa Ginoo niya nga pakanon si Elijah, iyag yung gituman. Baliko na ko mga igsoon, bisan nagpaingon pa sila sa kamatayon uban sa iyang pinalangga nga anak. Kung ato bitang basahon ang kuan mga igsoon, Mateo 6:33, unsay gisulti diha, pero sugdo nako mga igsoon sa 25. Unsay gisulti diri sa Matthew chapter 6 verse 25. Therefore, I tell you, do not worry about yourself, your life. Ayaw ka balaka kung unsay imong kinabuhi. What you will eat or drink, unsay imong imnon, unsay imong kanon, or about your body, what you will wear, kung unsay imong isulob. What you will wear, is not life more important than food, and the body more important than clothes. Dili ba usa mas bililhon paman ang kinabuhi kaysa pagkaon og sa lawas kaysa bisti. Kung atong tanawon ang bersikulo 26 nagsulti, look at the bird of the air. They don't sow, wala sila magpugas, wala sila magharvest, wala sila mangani, wala sila magtigom dito sa ilang mga tigubanan. Apan ang ilang amahan, and yet your heavenly Father feeds them. Are you not much more valuable than them? Di ba? Ang mga langgam, wala sila magpugas, wala sila magani, wala sila magtigom sa ilang mga tigumanan. Unya ang atong amahan nagpakaon niining mga langgama. Di ba? Labaw pa man kamo, labaw pa man kita nga bililhon pa aning mga tawhana. Ngano man mga igsoon, mga langgama, tungod kay gipakamatyan ta sa Ginoo. Tungod kay gipaagasan ta sa iyang hamili nga dugo. Tungod kay iya tang gihatagag katungod nga mahimong iyang anak, di ba? Juan 1:12, sa tanang mituo midawat kaniya, siya naghatag og kagahom nga mahimong mga anak sa Dios. Ingana ang saad, ingana ta kabililhon diya sa Ginoo. Kung tan-aw na to ang Juan 10:28, nagsulti nga sa dihang anaa kita sa mga kamot sa Ginoo, wala na'y makasakgaw kanato diha, wala na'y makakuha, wala na'y makakanlat kanato diha sa mga kamot
sa Ginoo. Ingana ta kabililhon sa ato nga buhi nga Dios mga igsoon nga dili ta niya pagsagdan, dili ta niya biyaan. Unsay gisulti sa bersikulo 27 sa Mateo 6:27? Who are you? Kinsa man kamo nga makadugang sa inyo nga bisan lag usa ka oras sa inyo nga kinabuhi. Kung mabalaka mo, makadugang ba mo usa ka minuto, makadugang ba mo usa ka oras, makadugang ba mo usa ka semana o sa ka bulan sa inyo nga kinabuhi? Dili. Tungod sa laktod nga pagkasulti, ang tanan nga mga butang, ang tanan nga butang niining kalibutana, ang Ginoo maoy nagbuot sa iya nga mga kaanakan. Apan mga igsuon, naay dakong promisa, naay dakong gisaad sa Ginoo nato sa tanan nga mga Kristohanon nga kung atong basahon ang Mateo 6:33 nagsulti, but seek ye first the kingdom and his righteousness, and all these things will be given to you. Unsa? Unahon nato sa pagpangita ang ingarian sa Dios o kining tanan niyang pagkamayo iyang gihatag ngari kanato mga igsoon. Sa ato pa naay gisaad ang Ginoo nga unahon nato siya, nasa gisulti nga unahon nato siya. Unsaon nato siya pag-una mauni nagpasalamat kus Ginoo kay kamo aktibo mo nga naminaw sa permitting naminaw sa mga wali sa matag Domingo sa atong mga pastor ug aktibo mo nga niapil aning atong baptismen ug WMU ug unahon nato ang atong Ginoo na atay kalipay sa pagtuon, sa pagpaminaw siyang pulong, sa pagbasa siyang mga pulong, o kanunay tang nagbiditit siyang mga pulong, nag-ampo ta sa Ginoo, o naatay sakto nga relasyon diha sa Ginoo mga igsoon, o maunay gisulti din nga unahon nato pag-una ang gingharian sa Dios, ug unsay yang gisulti, kining tanan-tanan nga mga kaayuhan, kining tanan-tanan ang Ginoo maoy magsangkap ngari sa tanan nato nga mga panginahanglan. Sa ato ra bang mga igsuon, sa ato ra bang pangwarta? Dili. Bisan sa atong kalipay sa kinabuhi, bisan sa atong kanang kalinaw nga dili mapalit sa kwarta, bisan sa mga kabalaka sa kinabuhi, mawala ka na mga igsuon tungod kay ang atong buhi nga Dios maoy atong gisilgan o gituhuan o gihimo siya nato nga prioridad sa laktod nga pagasulti, dili lang sa pangwarta kundi sa tanan nimo nga gipanginahanglanon ang Ginoo magatagbo magahatag kanimo sa tanan nato nga panginahanglanon. Ug mao na gisulti diri sa Mateo 6:33 mga igsoon, dili na akong pulong kun ato bitaw siyang anon mga igsoon, kun atong himuon ang Ginoo mao ay atong una nga prioridad kining mga kahadlok sa kinabuhi. Ato kining malapasan. Ngano man mga igsoon, nganong malapasan man nato tungod kung ang Ginoo may una natong prioridad. Kung may pinahon sa mga pagsuway, kalisod, mga circumstance sa kinabuhi, dili takawad-an sa paglaom tungod kay naay daghang mga promesa diha sa Biblia nga atong mabasa nga mo'y makapalig-o nato nga ang Ginoo nga atong gituhuan, gamhanan siya nga Dios ug siya ang tag-iya sa tanang butang niining mga niining kalibutan. Kung sa atong pagpadayon mga igsoon, kung atong basahon ang bersikulo 14, verse 14 nagsulti, for this is what the Lord, the God of Israel says, the jar of the flour will not be used up. Sa gisulti sa bersikulo 14, nagsulti diri nga kining imong gamay nga flour dili kana siya mahurot ug kanang imong gamay nga oil diha sa imong tibod dili kana siya mahubsan hangtod nga ang Ginoo mohatag og ulan.
Kung inyo nang kung inyo ning balik-balikon sa pag-review mga igsoon, kung inyo ning balik-balikon sa pagbasa, dili mahubsan, dili ka mahutdan og flour, dili ka mahutdan og pagkaon, dili ka mahutdag oil, hangtod nga ang Ginoo muhatag sa ulan. Mga igsoon, balikon ako, nagsagubang man kita nining crisis, kining pandemic, COVID variant. Pero maoy gisaad sa Ginoo nga bisan kanusa pa kini mahuman, bisag pila pa kini katuig mahuman mga igsoon, nagsaad ang Ginoo nga ang inyong pagkaon dili mahurot, ang inyong panudlanan dili mahurot, hangtod kung kanusa ang Ginoo kuhaon kining mao nga mga kalamidad, ang Ginoo mutagbo, musupply sa tanan nato nga panginahanglanon. Okay ra mo mga igsoon nga moabot pa ning pila ka tuig. Pero atong ibutang sa atong hunahuna. Atong ibutang sa atong mga kasing-kasing ug sa atong hunahuna nga ang atong Ginoo nga gituhuan. Gamhanan siya nga Dios. Siya anda motagbo sa tanan natong pananglanon. Bisag pila pa ni katuig ning baryan, ang Ginoo muhatag, mutagbo sa tanan natong panginahanglanon. Basta himuon nato siya nga una nga prioridad sa ato nga pagkinabuhi isip mga Kristohanon. Mga Kristohanon, mga igsoon. Ang pulong sa Ginoo nagsulti mga igsoon. Atong padayonon. Ayaw kahadlok sa mga butang, mga igsoon, nga mga imong gituhuan, sa mga butang nga imong gituhuan nga wala pa mahitabo. Diba? Taas ka itong panguna. Kita mag-una-una magutas planos Ginoo. Unsay akong buhaton, unsay akong asa ko kwarta, ug unsa ni mahitabo ni, unsa ni naay mga butang nga ato nga gihunahuna. Apan tan-awon nato ang widow mga igsoon. Gikan sa pagkawalang-wala. Gikan sa pagkawalang-wala, gihimo sa Ginoo nga gitagbo ang iyang panginahanglanon uban sa iyang anak. O gihimo sa Ginoo nga mabulokon ang iyang pagkinabuhi. Nganuman tungod kay gihimo niya pag-una, kung unsay kabubuton sa Ginoo, kung unsay gisugo sa Ginoo sa iya nga kinabuhi. Gipakaon niya si Elijah, ang propeta nga anak sa Ginoo. Ug sa musugot si kitag sa dili mga igsoon, ang Ginoo naga-provide sa iya nga panginahanglanon hangtod kung kanusa mobalik ang ulan. Ingon ana usab kita mga igsoon. Siguro naglantaw ta nga walang-wala nagyud na ako'y kwarta pero igo-igo ra gyud. Apan kung siguro naay mga kaigsuonan nato nga nagkinahanglan pagyud sa atong tabang, atong hinumduman kining babae nga widow nga bisan siya walang-wala, bisan siyang mamatay uban sa iyang pamilya, sa iyang anak, apan tungod sa iyang pagtuman sa Ginoo sa iyang kinabuhi, sa sugo sa Ginoo sa iyang kinabuhi, gipanalanginan siya sa Ginoo, gitagbo ang iyang panginahanglanon sa matag adlaw ug wala kahubsi ang iyang panudlanan mga igsoon. Ingon ana pagkaanindot, ingon ana ang ato nga Ginoo mga igsoon. Kung kining mga kahadlok nga naa nato, mao ni siya mo kuha sa ato nga kalipay, sa ato nga mga kasing-kasing. Kining ato mga kahadlok niini nga panahon mga igsoon, mao kini makakuha sa atong kalipay diha sa ato nga mga kasing-kasing mga igsoon. Kung atong basahon ang Galatians mga igsoon, kining kalipay
Mao kini ang bunga sa balaang espiritu. O kining bunga sa balaang espiritu mga igsoon, walay makakawat, walay makalangkat niini diha sa atong kasing-kasing tungod kay gihatag kini kanato sa balaang espiritu. Ug mao kana dapat kita nga mga kaigsuonan, kita nga mga anak sa Ginoo, ang kalipay nga gihatag kanato sa Ginoo dili masapawan sa bisan unsa nga kahadlok niini nga kalibutan mga igsoon. Kini atong kahadlok mga igsoon, so ako mong tambagan, dili lang ako, kitang tanan. Ato kining usbon, ato kining ilisdan ngadto sa dakong pagsalig sa ato nga buhi nga Dios. Ug ang sekreto niini mga igsoon, atong ihatag ni Kristo ang atong kinabuhi. Atong ihatag ni Kristo, itugya nato ni Kristo kining ato nga pagkinabuhi. Ug si Kristo mo'y ato nga pa puyon dinhi sa ato nga kinabuhi, ug siya mo'y unahon nato nga prioridad nga isip isa kita ka mga Kristohano. Ang Ginoo mga igsoon, nagasaad kanato nga siya mutagbo sa ato nga tanan nga panginahanglanon. Kung basahon nato mga igsoon ang Philippians 4:19 nagsulti, and my God will meet, sa uban nga translation, supply all your needs, ang tanan nimo nako nga panginahanglan according to His riches in glory. Mao nay gisaad sa Ginoo nato mga igsoon, dili ta angay nga mga mabalaka. Muundang man kining COVID ug dili, basta ibutang nato sa atong panghunahuna nga ang Ginoo siya nagsaad nga siya mag-supply sa tanan nato nga panginahanglanon. Unya kung kita mabalaka mga igsoon, usay atong ibutang sa atong mga kasing-kasing, atong ibutang sa atong mga panghunahuna ang saad sa Ginoo. Nga nagsulti diha siya nga, I can do all things through Christ who give me the strength. Makahimo ako niining tanang mga butang, niining mga kalisod, niining tanang mga pagsulay, niining mga sirkumstansya sa akong kinabuhi, tungod kay si ang Ginoo mo'y naghatag kanako gahom, haron ako mamahimong lig-on, haron ako mahimong makalahutay niining panahon. Mga igsoon, sa pag-abot ba nimo sa iligan o sa pagkatao ba nimo, nagdaan na badaan ka o kutsara, tinidor? Sa imo bang pag-abot diri sa iligan, naana ba kay manindot nga sakyanan, naana ba kay manindot nga balay, daghan nga mga appliances, naana ba ka nining tanan? Ikaw ray makatubag niya na mga igsoon. Apan ako, kung ako inyong pangutanon, pag-abot na ko diri sa iligan, pila ka sinina, isa ka karsunis, o nagtsinilas lang ko pag-abot diri. Pero nagpasalamat ko sa atong buhi nga Dios. Kay siya nagatagbo hangtod karon. O gikan sa una og hangtod karon. Siya nagatagbo sa tanan namo nga panginahanglanon. Bisan niini nga mao nga gisagubang niining variant COVID nga wala ta masayod kung kanusa kini mahuman. Ang ako lang mga igsoon nga atong unahon pagpangita ang gingharian sa langit ug ang tanang mga butang iya ra unyang ihatag nari kanato. Ug ingana ang hitabo ni Elijah, iyang gidasig ang widow. Ug ang widow mga igsoon sa iya nga negatibo nga panghunahuna giusab sa Ginoo nga positibo ang iyang perspective sa kinabuhi giusab sa Ginoo. Tungod kay ang atong Ginoo mga igsoon mabinat
tion siya nga Ginoo, mapinanggaon siya nga Ginoo, og dakila siya nga Dios sama sa atong gikanta kagani. So mag-ampo ta mga igsoon. Labing gamhanan og mahigugmaon namo nga Dios. Salamat kaayo sa imong pulong nga imong gihatag nga kanamo Lord. Ginoo, ako mag-aampo nga bisan pa nga unsay mahitabo kanamo niini nga gisagubang namo nga pandemic. Apan kami magatuo Ginoo nga dili mo kami pasagdan, dili mo kami biyaan. Salamat usab sa kinabuhi ni Elijah ug ang widow nga kini nakapalig-on sa amo nga mga pagtuo ug sa among perspective, sa among paglantaw nga negatibo na usab kini ngadto sa positibo. Kining tanan amo lag yung itugyan diha sa imong gamhanan nga ngalan, sa ngalan ni Ginoong Kristo nga among Ginoo personal nga manluluwas. Amen.